Sa Claveria, Misamis Oriental, inspirasyon karon ang usa ka amahan nga misulod sa klase-klaseng trabaho aron lang makabuot ang pangandoy nga makagraduate sa college taliwala sa kalisod. Atong sayron karon ang iyang storya, pinaagi sa report ni Ethel Ipanag. Daghang netizen ang na-inspire sa post ni Adel Marie Salvane. Kabahin sa iyang classmate nga si Jerome Velez, amahan sa upat ka anak nga naningkamot aron makagraduate sa kursong Bachelor of Science in Business Administration sa Taguluan Community College sa edad nga 36 years old. Mato ni Kuya Jerome, 19 years old siya nagsugod sa pag-uma ug wala na makapadayon pag-eskwela sa college tungod walay ikagasto. Apan wala siya mawad-an sa paglaob ug nag-enroll sa kolehiyo sa edad nga 32 years old. Aron adunay ikagasto sa iyang mga panginahanglanon sa eskwelahan, laki pagkaon sa iyang pamilya, matag adlaw na narbaho siya isip maintenance worker sa pineapple field sa usa ka planta. Panday, trabahador ug mag-uuma. Gani, mamaligya siya sa eskwelahan ug mga na-harvest niya. Pag-abot sa alas 3, out naman ginamo. Uli na ko sa balay, alas 3. Agpas-agpas ko naman kay alas 4, kung saan ko na yung klase. Sumala ni Kuya Jerome, iyang banay ang iyang nahimong inspirasyon sa paglampos. Ako po na ipadayin ako, kaya mapunay ako ang paglantaw ko nga para makaatag ko mayang ugma sa kong mga anak, pamilya. Gani, proud ang usa sa iyang mga anak sa iyang nakabuot. Pasalamat ko sa iya kay naningkamot po siya na makahuman siya sa iyang pag-eskwela. Ningkamot po siya para sa amo ang kaugmaon. Gikalipay sab ni Adel nga pinaagi sa iyang post. Daghan ang natandog sa storya ni Kuya Jerome. Matod niya, nagtinabangay sab silang mga kaklase aron dili mo undang si Kuya Jerome. I-post na ko siya kanang to celebrate his effort, to celebrate his success together with all the people nga nakaila sa iya. Our classmates are very willing to do it for him. Sa imong kalampusan luyo sa kalisod, saludo kami kanimo Kuya Jerome. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.